Hey! Lesad. Amaras. Awan ni Ari. Ha? Waing Ari. Di pa ha? Ala, ihawan niyo yung manok. Kaway patuka. Kaya pag imradyo. Tingog man. O, di mo tingog. O, isa ba lagi kapsangan na hawa man. Eh? Ito. Magana pag batere. O, mga baterya. Di ba magana ba bisag saging oh? Ano? Kisa ning bay. Kisa tagayaan ni. Imo ni dong. Aming tulog. Unsa inyong lutuon? Saging dali. Para mo. Radyo pa ng Carlos. Tapos katoy dako dito sod kitong nakuan. Alang, iho. Tagok na. Dugma ka. Kani day. Yo. Sugaza. Ito dito. Si siguro, saan si? Nasiman man? Awang yung misis. Tapos ila? Hindi pa di mo dadon. Picture ba na sa dayon? Mura mo mga naon dak amo. Mura na magag... Kuan te. Ano yung mana ba ya baho? Dili picture. Sa man ang video day na. Isus Ginoo di apil sinabing. Gani harame. Gani hara di ay. Gani hara nagkumuan. Manong imaman aron tagantan Duterte. Ha? Ang sinday nga nag Sila no? Aron sa mawa?